hilin eh. Hi, good morning. Maadong buntag. Maadong buntag sa tanan. Ako na pud ni nanapos ng tubangan. Og daghang salamat Lord, daghang salamat na nakamatatak kurong orasa, karong adlaw, adlawng Sabado na. Kapit na pud ag tuwing kasi. Daghang salamat nitong tanan, daghang salamat Lord, na pag-usahang tanom. Kaya mo man di ang kada buntag, ang ili-ili, kahang mga tanom o kuan. Mamtog hapon ako makatiwas o kuan tanom sa bulanghoy karon na pod nasugdan. Nakakatong nangutana nga si upaw ko no muli ba muli lagi sa puhon og agizang mission dito og mahuman na hapit naman kuno agizang mission kay na may kuan ana si Jay paibaw nga mao lagi na kay bawo na mo si jang mission dito pan mo nang ang salin-salinan daling bulanghoy na kay si ingon bisag dalang muhanzo dani hadang inon nga di saan na ako anon sila serlin gapon ingon na maglukat ko numi kay lami ko may kaon basin inja magkuha sa kapuno kay lisod pod mi lagi magpasalin lisod ba ning buros og magburos na og nay gustong manhanan gusto ding mo makakaon para ako sa una magburos ko di ko paminawan pero kalos Ginoo wa sa pwedeng uban karon kay buros ug naay magustuhan nga di makaon sa mahilugan pero ako sa una tulo man din sila upat na sila anta ug wa ko kahilugi hilugan man ko sa una magburos ko ngananan ko kanang sa pagburos ng upaw sa una panganay pa man di matuman sa una matuman na siya kay ug na koy gusto tumanon pa man kay bag upa pa mang minjo. Kaso pa sa unahang ipangalan na buteng sa lubi kada buntag tulo na may hangad-hangad jud di mo saka mangita jud tawo nga masaka para makakaon ko pero sa kaduha ng buros Angelito na mangandoy jud ko sa una og kanang pagburos ng Angelito nangandoy ko kanang atay bitos manok di ko nga alam ito di kag atay sa lisid ba kahimtang sa unang panahon da lagi pong bana di pod mo tuman og nay kuan tuo man ka mingin ra da harang gipalabay ra sa ngana pero aka sa ngana magabi ngando jud ko makaon ko adubong atay pero jud ko kaan pero kalos Ginoo ba ko kahilugan mo nang karon nahang ma kuan sila mga anak og magburos og may gusto man di po ko gusto nga kang nagian sa una nga gusto mo kan di makakaon mo nang si upaw lagi sige ingon na nga bulanghoy kani kung karlan kamuti panaghapo nagdaang kamuti ko nagdaang kong karlan og kamuti may gagmay kay mo lagi ni mura malihang makasang ginahawaan nga makaya-kayang kaon ay kag siya manang giinan nga say nari ka na bahalag maniguang nang bulanghoy di ano sa ka makauli bisan pag di pakabor salinan jud ka na ang ginan isig may yung sarili ko nay kaning kamuti sa una gamay ra ni sa pud ni nangamuti ko tong pagbakasyon bitaw gikan kong gioperahan gamay ra nihang tanom-tanom nang karon nang hinahinagan nigdugang patagbang sa ubos kaya nung mga dakag lanak dani kay maram na yung dali na sa tubangan kay tuduta sa ilang side sang Paris lazo man dakag bakante dito pero lazo dili po ko man nagantagan og tamak dito og kanang naay akura kay simpre di among gimba pero atos among gimba okay ra ko pero lazo pod katong itamna ng remix og saging lazo man magdi di ko pwedeng magpalazo-lazo mong ano ko sang deo sang bay mani karon tubagan mo na sa pangutana katong mga naka lining chat na nga niyon nga daghang salamat sa katong mga pag-ampo nga makasurvive pug ko ang gibati
labang makakahom ay labing pasalamatan ha kay sila Jay nasayod sa langit taas sa taas jud mo'y nahibaw atong labang makakahom may nakahibaw sa atong kaimtang ano nga salamat ko sa Ginoo no nakaya-kaya ra na ho na ako'y gimintin karong tambal gamay-gamay na laman na mga karon ra mas ng buwan na taman mo nang manikay-sikay ko ginagmay ug nay order dawat nako dawat ko order ginagmay kay di man po ko mahago na kanaan man po silingan nga nagpakudkod mo nang magpakudkod ra pug ko okay naman ko kuan kay nga kahoy ginagmay nahinay diyan salamat itong tanan sa itong pag ampo sa among kaluwasan namon ni Florami pagaling mi magkita pod kay wa ko makaadto pero bisag wa mi nagkita ampos Ginoo kuan ra kay ladyo man pud tong ilaha mo nang ako koy kapamasahe mo tagbeng. A few moments later. Kagang kamuti nga gipanguhaan das duha ka mag-asawa das niaging adlaw. Abi nagmahurot kay lamon tong gipanitan nanubo man di ay daghan. Damis daplin na pagang bulanghoy nanubo na pud na. Mo ni hang bukbukan unja og lakdi kadto pilit pamampog juta kanan ta nang lugar ha og kaya pa na maghagwas og pangeseghan sa ing hagbason kay kuan man ni bugang nabakanti man ni silin pud kay di malig pud na silin mo kuan kana pa masilin sa bahay di pud na jumudot nga nang maghampas-hagbas man tanang ako anan dugang tanom pero dagka na mo nakaadug kuan angay naman jud laki dira mo trabaho ha kaya anak sala Manila paulian lang kita punto kay arong may maghagbas dani pagmuli nara na napi kapayas usa ka nang kapayasa nilisa ko hinahinay Sago rin yung kupinang tatay. Ilan yung kusinang po kami. Kusinang ng tatay. Nado ka rin rumpuntaga kay wari kuan. Parang nagpatugtog. Silingan. Kung magpatugtog na, ano? Tugtog na ito siya, abot sila ang baryo man lang sila magpatugtog. Manang labatos alis, sila siya. Ikaw patugtog na, wala. Grabe, pag may lamog na igahang tugtog na ang silingan o patukan na. Nauban na gud gabi kay na mo gud dahang namo ana pud kuan ito pa kalinta na tani lubong na ana paglubong wala man dito mo kuan buho ko na diya sa dia ay bahin na tanom isa. A few moments later.
Baan ko kadagwa ko dani. Ginawa po ng kamunggay. Pagkapag kamutin lang eh. Baan man ko, diba ni unod? Hala. Mayroon. Dali nga rin, di madaog. Kasi kag buros na ni magaw. Hindi masalinan. Salinan man sin ka ng buros. Lah. Hop. Wow, wala. Wala. Nanggoy mo diha. Kapuno. Napay nasalin. Hindi ko kakatuod. Wala pa ni pulihan ng zad. Nilam ito pangintaan itong kuwan. Sa kapuno. Waon. Padapli ni kanay nangado na ni. Ang gaman ito? Nakalangamot ako, wala, nalagi unod. Nakamarang kapunta ni, hara ka to. Hala, mugyapon. Hala, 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 hala. Hala, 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 hala. Uy! Oh! So, nakapuno ha? So, nakadagagan. Daghang salamat. Sagnas nga gagad. Magtanong na di maani. Diba? Uy. Uy. Na. Ikamuti, inod. Tapa, duhara. Tuluhon. Mabuwag tayo gunod sa kamuti. Madia, sarang da. Sarapayas Galunggong Isda Mulia Isda Mulia Adunatay Anduhang Bangus Aduna Putay Dandit Sari Aduna Putay Sarapayas Galunggong Isda Mulia Jangan hai ka magang kuan. Kurun. Ano ito?
Hi, good morning. Kasi good morning kay mukhaan kag bulanghoy. Kag bulanghoy. Yan na po yung gisuri guys. Sorry mo kag bulanghoy. Kalaki ni mo deng. Hindi mo na po nang ibalik og tusok nang. Balik yan tanam karon naglibot na pa mukhaan. Ginoong Diyos. Bless Inday. Good morning guys. Ani nga hikuson ka maintindihan sa pudli daghan na ba nagatangin taon Nga dani. daw na ba kulog manong beer? Mo kani isa ni manong beer ni. Kani deng gagmay dire pwede tanong. Hindi magtanong pong balik ha mo Kani kay ba kani? Pwede. Manong beer, sa ni punit sa korno. Utang na mas turno ay yung ubukan. Yes, ano lang bagan? Nan? Ay ko, kaya pinsan na nanda. May sat. Daging ah. Manunuay. Daging guys. Pwede lang good na pupo no. Nasukurog bulanghoy na. Maduna naman ni. Suot-suot. Kasabar naman dun ni. Bahalag buhay bagas. Bitaw na bagas pero mahal man. Tipid-tipid. Maguwang na din sa pag-uban. Pwede nang tanibang gurong. Dakan na ba nagmahay mo ng bulanghoy? Magmaruya. Banggurog, murag atsal, maruyahon. Pinoto. Kasabakik. Walang serbisyo sa una. Pag may panas-lakas Sherlyn, upaw. Nakasakong bulanghoy ang daghang putahe. Suman, pinoto, maruya, kasabakik, bananas o kanang puding. Karon namang galing kay wala ko yung mga gamit. Mangandam ko gamit kay magputo ko. Palit kong hirap kun. Nay kunsag na daghan buti. Kay ang kuno tay gamitan ha magbuto. Magkasababol ang naghanan ni ko anong bulanghoy eh. Pero lisod pag magbanggod. Pero madadanan siguro ko magbanggod ko. Minta lang kong bangguran. Tiyo. Mau na mag-diet. Diet, di na tayo mamainit. Sa ilagaan nga nagkuhan mag-ubod.